Pasakaan og kasong statutory rape ang 20 anyos nga college student nga si alias Marky, human nga nakighilawas sa 14 anyos nga iyahang kanhi uyab. Nahitabo ang insidente Huwebes, Disyembre 4. Si Marky nadakpan sa kapulisan ug gitanggong dinhi sa Inayawan Police Station human nga mireklamo ang lolo sa biktima nga mitug-an kaniya ang minor de edad nga gihilabtan siya sa suspek. Ang ilang sexual nga nabuhat, nahitabo ang ilang sex pag alas 3 sa hapon niya. Pag discovered na sa apuhan nga doon nag-sexual na hitabo sa iyang apo o sa nga minor nga to sa iyang uyab, alas 9 na siya na-aresto pag humanog dangop nila diri. Nya mo to gidaan nila diri, giimbestigar nya nasuta man gyud nga doon na gyud sila relasyon nya, doon na gyud sex na hitabo nila. Nagkanayon ang Chief Investigator sa Inayawan Police Station, Police Master Sergeant Benjamin Maglahos, nga buwag na ang suspect og biktima sa pagkahitabo apan nagplano ang duha nga magkita ug mag-date. Gani tungod kay walay kwarta si Marky sa ilang panagkita, gidala na lang niya ang biktima sa balay sa iyang barkada kung asa dunay nahitabo sa duha. Gisuwayan sa MyTV Cebu News Team og pagkuha og habig ni Marky og sa iyang abogado apan mibalibad kini. Isa sa St. Jude, Bulacau, balay ni sa classmate aning suspect kay supposedly mag-date man ta sila niya wa may kwarta ning laki. Ato na siyang gidetain niya. Probably kung magawas na itong medical report sa pag-examine sa bata, basi maato ni ma-file karon ang case sa piskalya. Sa pagkakaroon giatiman sa kapulisan ang mga dokumento alang sa pagsangat og kaso batok sa suspect. Samtang ang suspect uban sa iyang ginikanan og abogado nangandam sa hayan pag-atubang sa korte. Kini si Eliza May Piñaranda alang sa MyTV Cebu.